Isip pari, sumusunod mi ni San Pedro ug sa mga apostoles. Naa sa atong unang pagbasa nga paghumag wali ni San Pedro, murag wa to'y gamit-gamit og microphone. Adto kunong adlawa, 3,000 ang nadugang nga mga magtotoo. Di ko ka-imagine giunsa to niya pagbunyag o giunsa to niya pagwali. 3,000 god. Daghan na na. Asa ka naabot og anhi pa na dinhi Katagon? Asa ka naabot ang 3,000? Kutob tibok na tong grounds, abot pa tingali didto, di pa na paigo. Ay non, og dasokon jud kayo. So tingali dinhi ani atong grounds nya, way microphone. Imagine ninyo, epektibo pa ka nang isulti sa tao, way microphone. Nya humag niwali pa gyud, mura bag kaning ato naman tay pre-Jordan, kanang pre-Jordan ba? Ambot ning ato mga katikista, kinsa may tighatag dinig pre-Jordan. Minaw ko inyong walihan diha kada pre-Jordan. May lagkaabot siguro nag 100. Usahay daghan ra ng 100. Ang uban gani di naman gani maminaw. Sige naman lagtabi-tabi, sige text-text, cellphone. Kadto 3,000. Di na to ma-imagine oy. Nya gibunyagan dayon. So pre-Jordan usa, nya human bunyag 3,000. Naka-imagine lang ko unsa ang grasyas Ginoo nga miuban sa mga pulong ni San Pedro ug sa iyang mga kauban. Kana bang nahimong very attractive ang ilang pulong nga ang tao dili na ganahan mo undang sa pagpaminaw. Og magwali ko ron dinhig 30 minutos, ganahan pa mo maminaw? Sus, luos lamog lingi, luos lamog lihok-lihok, kunya kanang inyong mga relo, inyong nang tanaw-tanawon. Nya, lingi din mo ngadtos orasan, inyo pa jud ko pakitaon nga mulingi mo sa orasan. Nganong na epektibo man ang wali nilang San Pedro? Tungod kay nagda sila Ginoo sa ilang kasing-kasing o sa ilang kinabuhi. Si Mother Teresa of Calcutta, wa man to siya mag sigig wali. Pero gada siya Ginoo sa iyang kinabuhi, natandog ang tibuok kalibutan. Si Saint Francis of Assisi, wa man to magsige gyud og kana ganing wali og dagko kayong crowd, sige ra man tog alagad sa mga masakiton og sa mga makililimos, pero natandog ang tibuok kalibutan. Mo ni siya ang atong inspiration, mga Katoliko or mga Kristiyano. Dad-o nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, ang tanang butang nga naa sa atong or tanang sitwasyon sa atong kinabuhi monindot gyud, naa gyoy gitawag og transformation. Daghan man kay tag mga debosyon karon, naay Holy Face, naay sa panang uban, Alliance of Two Hearts, Divine Mercy, oh, karong umaabot Domingo, Second Sunday, na Divine Mercy, Legion of Mary, daghan kayo mga debosyon. Pero pangutan-an ang mga nagdebosyon, nagda ba sila Ginoo? Naa kay Ginoo. Maningil man lang gyapon utang, mukiha raman gyapon sa dili makabayad sa utang, igihan man gyapon kay mga utlanan, masuko magkuhaon ang ilang mga tanom, ang bunga sa ilang tanom, masuko man. Ah, naa gani na natong kahakog, naa pa na natong kasina, naa pa nang linibakay, na way kapuslanan. Liwat ra ta adto mga Hudiyo nga wa mudawat ni Kristo nga siging adtos templo, siging hapa-hapa didto, siging puasa, siging offer anang ilang mga offerings para sa Ginoo. Pero way Ginoo ang kasing-kasing. Ya, karon, unsaon man nato pagsiguro nga naay Ginoo atong kasing-kasing? Kibaw mo? Nga magsige tag rosaryo. Ah, tingali. Sige tag chaplet. Ah, tingali. Sige tag basa ng tessera sa Legion of Mary. Ah, tingali. Pero di pa na siya assurance. Sa mga pinaka-assurance, kanang mahimong number one nga gipangita nimo kada adlaw ang Ginoo. Kada bang di ka muundang og pangita hangtod imo siyang makita diha anang adlaw. Muna nahitabo ni Maria Magdalena diri sa atong unang pagbasa sa atong ebanghelyo. Naghilak na gud siya nga nangita sa Ginoo. Ambot pila ka buok nato nga muhilak yog di ka kita Ginoo. Muhilak noon og wa nay cellphone, mga batanon karon, wa nay cellphone, wa nay load, hilak. Wa nay TV, labi na kanang smart TV gyud. Na muhilak oy. Ngita gyud. Nayo pas pari usahay palit og TV. Di ba? Kay mo'y gipangita. Hasta pare, ngita gyapon kolekta. Hilak bagway kolekta. Paita di kinabuhi ah. Sige tag dupa-dupa wa tay agi. Pero di mangita Ginoo. Eh kano lingi ako na imong tupad. Ingnan na kay Ginoo diha. Sige. Anay Ginoo? Oh. Mailhan man nimo ang naay Ginoo. Unsa may mga timailhan? Mawa ang kahadlok. Kanang din agyod mahadlok. Sinang ka si Maria Magdalena nagsigig hilak dito sa lubnganan, nya tua dito mga gwardya nga nipatay ni Jesus. Wa gid siya mahadlok nga basig isunod siya patay. Dito siya nangita. Wa na siya kahadlok. Sila si San Pedro, nanguha man to, nanabon man to sila sa ilang mga pultahan katong ilang mitinganan. Pagsud sa Ginoo diha nila silang kinabuhi, giablihan nila ang pultahan, nagsangyaw na in public. Sa una magtago-tago, karon mo sangyaw na. Kamo, wa na mo'y kahadlok. Di mo mahadlok nga ubano na inyong buhok. Di na nyo na patina. Oh, hadlok kaayo. Di mo mahadlok nga makanser. Di mo mahadlok nga masakit. Di mo mahadlok nga mahagbong anang mga board exams. Oh, di mo mahadlok nga mga bit inyong bana. Oh, wa na unang tingog. Di mo mahadlok nga mga bit inyong asawa. Da. Mo biyahe mo, moadto mo gawas nasod o mosakay mo eroplano, di mo mahadlok nga makras. La. Ako mosakay ra ba ko sakay ra ba ko kuan barko karong taod-taod. Stag malunod no. Ah, di mo hadlok ka na. Oy, daghan kay tag kahadlok. Usahay gud damgo-damgoho na lang ta sa atong kahadlok. Nay mo ingon ako, "Pader, gadamgo kog bitin." Unya, unsa may meaning ana, pader? Nya pag abot pa gyud na kamata ko, pader, perti na kong kulbaa. Nya pagkabalik na kog tug, liyo na sad ang akong gi kanang kuan gidamgo ko. Apat yun nun gagana. Nako, tingali ang imo nang mga kahadlok ug mga kabalaka. Mao na mo tunga inig abot na sa imong katulogon. Ana, una usahay di na lang sa nang kakatug kay hastas imong paghinanok samukon kas imong kahadlok. Mao nang daghan kay karon nagdepresyon, daghan kaayo nang stress, mga kahadlok man gud. Kay wa kay Ginoo, nangita kag kwarta, nya mura magminus ang kwarta, nahadlok na ka unsay sunod nga mahitabo. Nangita ka og acceptance nga gusto kang dawaton ka sa imong isig katao, sa imong pamilya, gisalikway ka, nabalaka na ka, naguol na ka. Kay dili ka kadawat nga isalikway kay wa man sa kay Ginoo. Butangi Ginoo imong kinabuhi. Di ba bisag isalikway kanilang tanan, moingon ra gyud ka, "Wala na akong hahanapin pa." Di ba? Psalm 23, "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." So mawa gina mga kabalaka, kahadlok. Ikaduha nga timaan nga naa tay Ginoo, ang tanan natong mga pagtan-aw sa mga butang mahimo ng Diyos nun. Panalitan, kakita kag tao nga nisuyop, imo pag yun ang anak, unsay imong isulti? Nisuyop ba? Drugs. Unsay imong isulti? Muana dayon ka, "Hununga na. Hununga." Ang una gid ta nimong makita, moingon dayon ka, "Ni ay luwasonon." O, di ba? "Ni ay luwasonon." Nya unsa man na nimo pagluwas? Imong kasaban, imong hulga-hulgaon, di man amoy pang Ginoo. Higugmaon, higugmaon. Una, sigihan na nimo palit og suyuponon. Higugmaon man. Ang sa mong ihatag ang kanang kontra niya o kanang iyang makalipay. Og nahigugma ka, kana yung makalipay. Di ba? Ikaw niya pa dir, maadik na. Oh, pwede man ganig mo kuyog sa kaniyang suyop. Nga naman, nahigugma man ka, kuyog yun. Amo na si Kristo, pagkakita niya nato nga naglunang na ta sa sala, milunang siya kuyog nato. Nya kahibaw man siya nga ang silot sa sala kamatayon, nagpakamatay siya kuyog nato ug para nato. Hasta pa ganitong tulisan, iya pagyong gidas paraiso. Kana bang ang ato ng pagtan-aw sa atong isig katao dili na kaaway kung dili ato ng igsuon. Mauna siya ang gisulti ni San Pedro, "Mga igsuon, luwasa ang inyong kaugalingon nining dako kayong silot nga umaabot." Kana bang maluoy kas tao nga nakasa, nanglitan ka nang niilog sa imong yuta, gipapahawa pagyud ka sa imong lugar nga gipuy-an. Kaya ang imo tax deck ra imong gikuptan, ang iya title. Nya iya day kuralon, "No trespassing, private property." Unsa imong bation anang tawhana? Ngiling nga imong tupad. Ning naog anaon ka, unsa imong bation? Ilogon ba imong yuta? Unsa man, masuko kaniya o maluoy? Suko, no? Awa pa kay Ginoo. Awa pa kay Ginoo. Pero maluoy kaniya kay tungod impirnohono na siya tungod sa iyang kahakog, maluoy ka kana na kay Ginoo. Kay ang imong pananaw sa imong palibot, Diyos nun. Ano bang ang imong matang gigamit ba, Diyos nun? Unya rog ingnon kas pare, "Palit mog slot." Unsa may imong bation? Malipay o hasulan? Lipay? Eling niya imong tupad ing na malipay ka nang sigig palit og slot. Oh, og malipay ka, congratulations na kay Ginoo. Pero di kay ka malipay, hasulan ka, sige pahinumdum anang slot oy. Ah, yawan-on ka. Unya katapusan, unsa may timailhan nga naa na tay Ginoo? Excited kay tang mamatay. Di na jud ka mahadlok mamatay. Excited kang mamatay. Ngano man, ganahan kang mo experience anang gitawag og resurrection. Kana bang inig kamatay nimo, igsunod nimong tan-aw, it's a new world. The world of happiness. Wa na'y mga batig naong didto. Wa na'y mga batig batasan. Wa na didto'y mga kagubot, way gubat. It's a beautiful world. Aninduta ka na, no? Excited mo? Sige, katapusang lingi. Ingna, okay ra nimo kakita na kag Ginoo ugma. Ana. Ugma na ba? Ugma. Ay, maingon ka, ikaw lay una, simbako lang. Manggunit pa kita ba? Manggunit pa kita ning kalibutan na awa pa kay Ginoo ana. Kay ang dunay Ginoo, excited gyud nga motabok matud pang San Pablo, "Giisip ko na ang akong kaugalingon nga patay o kung buhi pa ko karon, si Kristo na ang nagpuyo kanako." Siya mismo ba, iyang giisip nga patay na siya. "Kung ako'y papilion," matud pa niya, "pilion ako nga mahilayo ako niining lawasa aron maduol ko sa Ginoo, kay sayod ko nga samtang nia pa ko aning lawasa, layo ko sa Ginoo." Ana no, San Pablo, nindota no. Excited mamatay ba? San Roque mao sa iyang gibati. San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, mao gyapon na ilang gibati kay nasudlan man sila Ginoo. Sige, mangita na ta Ginoo ha. Sugod karon, sige, katong mangita Ginoo, manindog na ta.